ka-adventure ay bagma channel Renato Kilaton. Oy ka-adventure atong arion ang paninda sa atong panginabuhian sa Bulanon kining naninda o ginamos ka-adventure. Atong arion si ma'am sa iyang business. Oy ka-adventure, what's up ka-adventure? Mayong buntag ma'am. Kinsay nga na to ma'am? Yan Robles Sigubia. Yan ang tinod gani mo ma'am? Diana Rose Robles Sigubia. Robles Sigubia ma'am? Sigubia ka-adventure. Si ma'am Diana Rose Sigubia. O ka-adventure, pila naman ka years aning nininda o ginamos ma'am? Mga 20 years na ang mama dire. Then katong nag-start kong tabang mga 10 years. Imong mama Silvi, mo'y tagyani o niya ka-adventure. Yang mama tagyani ka-adventure niya 20 years nang iyang mama naninda o ginamos. Dire gyud mga pisto ma'am? Silvi, ikaw ni tabang ni suporta ni tabang na kasi ibang mga ginikanan. Okay, what's up ka-adventure? Nga ni kabuutan si Ma'am Diana Rose Sigubia ka-adventure. Ni tabang siya sa iyang mama. Unya, ang iyang mama ka-adventure naninda o ginamos mga 20 years nang iyang mama. Gikas pagkabata ni mama na gyud business sa iyong mama. Og ka-adventure unya. Ikaw ra ang ni suporta sa imong day. O ka-adventure atong nakita ka-adventure ang customer ka-adventure si Sir. Ipalit o ginamos si Sir ka-adventure. Atong makita ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nananitan ako sa ginamos ni ma'am si Sir. Pila ka takos kang Sir ma'am? Balik 50. What's up ka-adventure? Natagal ng panginaboy sa Bulanon na si Sir ni palit og ginamos ka-adventure. Ito nakit siya ang nag-display karon dire nitabang sa iyang ginikanan. Napuna pod ka tuig si ma'am nga ni suporta nitabang sa iyang ginikanan ka-adventure. What's up ka-adventure? Karon nagtakos na. Tagpila ko sa kakaltik anak ma'am. Kani sa kakaltik 80. Ang usa ka baso ma'am, ang usa ka baso 20, ang usa ka kaltik 80. Unya pakapinan pa nimo ma'am? O pakapinan ko na ni ma'am. Okay, what's up ka-adventure? Kato nangita og mga lamian nga ginamos ari lang diri sa highway atbang sa Holy Child Academy. Diri padong sa diri sa lungsod sa Ubay. Si ma'am nag-display karon og ginamos na siya sa atbang sa diri sa Siargao Enterprises ka-adventure. Ato makita karon. Unya mo ni siya dalan padulong sa terminal ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure nga ang mga sakyanan ka-adventure. Unya naa diri si ma'am dapit sa kilid sa karsada nag-display. Unya 10 years na si ma'am naninda o ginamos kay siya ang nisuporta sa iyang mga ginikanan ka-adventure sod sa napo katuig ka-adventure. Unya ang mo ni ang mga ginamos nga gipang tindaw niya di ta ngay mahadlok ka-adventure kay ang ginamos ni ma'am Diana Rose kisay nga sa iyong mama ma'am? Nina Robles. Nina Robles. Okay ka-adventure na ang mga customer ni ma'am at tanaw na. Balik lang ma'am, balik. What's up ka-adventure? Natakaroon sa panginabuyan sa Bulanon. Kining naninda ka-adventure o ginamos si ma'am Diana Rose Robles ma'am. Okay, Robles. Okay, what's up ka-adventure? Atong makita karon ang paninda ni ma'am sod sa napo katuig. Nisuporta siya sa mga ginikanan ka-adventure. Unya katong mga kaigsuonan nga nangita og nindot nga ginamos, lamian nga ginamos ka-adventure na diri sa highway diri sa atbang sa Holy Child Academy. Unya na siya sa front karon sa Siargao Enterprises ka-adventure diri sa kilid sa Siargao ka-adventure. Kato nangita ginamos ari alang si Ma'am Diana Rose Robles, ang gwapa nga tindira sa ginamos ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Now karon diri sa ato panginabuyan sa Bulanon. Kining naninda og ginamos ka-adventure ato makita karon ka-adventure ang paninda ni ma'am. Unya ma'am kanang sa
usa ka adlaw di jud ka masiruhan og paninda, ma'am? Kan di jud ka masiruhan og palit, nagi mo palit? Mahurot pod. Pilay pangidaro nato ron, ma'am? Pilay pangidaro nato? Estudyante pa ka, ma'am? Unsay course nimo karon, ma'am? Nag-ICT. Asa karon sa eskwelahan sa Lila, Bohol. To ka nag-eskwela dito, ma'am. Karon wa pa ron. Bay sa kanang sa nang mga online paron. Okay, ka-adventure online class. Okay, ka-adventure atong gi-interview si Ma'am Diana Rose Robles. Usapon ni siya nga supportive nga anak kay nitabang siya maginikanan pagpaninda og ginamos ka-adventure. Ato makita karon ka-adventure ganina diha na mga nitan-aw sa ginamos ni Ma'am ka-adventure. Onya diha po ni palit nga si Sir ni palit siya og ginamos. Pila to ka Caltech ang gipalit, ma'am? Di balik 50 tapos na po ni palit og usa pa ka. Na ni palit usa Caltech na po ni palit og katong 50 pesos. Okay, what's up ka-adventure? Diha ni palit ganina usa Caltech unya diha po ni palit si Sir og balik 50 nga ginamos ka-adventure. What's up ka-adventure? Nata karon sa panginabuyan sa Bulanon kining naninda og ginamos ka-adventure si Ma'am Diana Rose Robles ka-adventure. Nani karon sa likod sa Holy Child Academy diri sa lungsod sa Ubay. Unya na siya sa front sa CRU Enterprises ka-adventure. Unya dool po siya sa OK Bank Opportunity Kauswagan Bank ka-adventure. Pero ang kita nato diri, ma'am, every day pila kay kasagaran inyong atong kitaon, ma'am? 200 2,000 to 3,000 every day. Okay ka-adventure, kuan siya ka-adventure kanang muhalin si ma'am og 2,000 to 3,000 every day gyud na siya, ma'am. Pero di na siya muus-us og mga 2,000, mga 1,000. Basta every day gyud na siya yung paninda. Pila ka kuan, ma'am? Pila ka kanang taro mahurot sa usa ka adlaw? Hindi nay usa duha. Nay usa nay duha. Sa adlaw. Pero wa pa ka sa usa ka adlaw yung pagpaninda diri. Wa pa ka siruhi sukad nga way mo palit. Naagi mo palit, ma'am. Kay gwapa pa ang ginamos, gwapa pa ang naninda sa ginamos, ma'am. Buyag kuno ka-adventure. What's up ka-adventure? Natakaron diri sa panginabuhian sa atong Bulanon kining naninda og ginamos ka-adventure kini si Ma'am Diana Rose Robles ka-adventure. Taga lungsod sa Lila. Kini inyong ginamos, ma'am, gikan sa Valencia o Lila? Valencia, Dimiao, Lila, maura man tayo. Valencia, Lila, Dimiao. Amora na siya ginamos. Okay. Pero kanang katong mga ginamos mga dagko nga silbi bulinaw, naapon mo ato? Kaso di pa man tempo ron. Dili tempo. Tig-tempo din na siya. Tempo na siya. Okay. Okay, what's up ka-adventure? Nami karon diri ni Ma'am Diana Rose Robles kining naninda og ginamos ka-adventure. Naghumat kami sa mga ubang customer ni ma'am. Unsa may kusog din mo dari, ma'am, kanang buntag odto hapon? Depende pero mas daghan o kuan mas natapos Sabado, Domingo, Lunes. Ang kusog yun Domingo, Sabado og Lunes. Mo nay kusog nyo diri. Wa mo ilaing ubang pisto diri ra gyud. Sa yung ratuoran ka-adventure ang paninda ni Ma'am Diana Rose nga ginamos katong nangita nga lamian nga ginamos ari alang diri sa atbang sa Holy Child Academy onya front ni siya sa kuan sa CRU ka-adventure. Okay, what's up ka-adventure? Atong nakita karon ang tindira ni ilabi na si Ma'am Diana Rose Robles sa iyang paninda nga ginamos unya mukita si ma'am everyday 2,000 to 300 ma'am. 2,000 to 3,000.
2,000 o sorry ka-adventure. 2,000 to 3,000 ka-adventure ang kitaon ni ma'am diri everyday. Pero wa pa ka-testing ma'am nakita kag 500 do sa kadlaw. Mga 1,000 kina obsan. 1,000. Pero kasagaran jud 2,000 to 3,000. Unsa man kanang wholesale ang ilang paliton o sama ganina nga kinaltik ra? Napoy retail, napoy wholesale. Naamoy retail na po wholesale. Okay, what's up ka-adventure? Ang ilang pagbaligya ni ma'am na ay wholesale na po retail. Pwede katong binaso, onya katong na ay binaldi, pwede pod. Onya uban yung stock mama sa ma'am. Inyong uban stock na mo'y bodega? Wadya mo na mi, mauna ni nabilin, naana sa lila. Kauno na pod. Pag nahurot ni, magkuha na po mo dito. Mauna po ni nabilin. Okay, what's up ka-adventure? Kanina lang naibili ning duha ka kaning balde. Unya, nani siya safety ka-adventure, nani siya taklob ka-adventure. Ug nay mga sakyanan nga mulabay, di na siya maabugan kay nani siya taklob ang kining ginamos ni Ma'am Diana Rose Robles. Mo ni ang yang panginabuhian ka-adventure sa iyang ginikanan sod sa 20 ka tuig. Unya si Ma'am Diana Rose siya lang ang gisaligan. Mga 10 years na siyang naninda sa ginamos. Unya iyang mama ang silbi ang nagdalaan ng ginamos. Unya siya lang ang nagtinda ka-adventure si Ma'am Diana Rose Robles. Unya karon ma'am kanang amin nyo nata karon ma'am? Estudyante pa, estudyante o pwede single pa din si Ma'am Diana Rose ka-adventure. Wa pa maminyo si ma'am. O kanang ting-uwan ma'am, nagya po ipalit? Nagyapon, wa siya summer season gikuan agad. Okay ka-adventure ingani ka kusog ang ginamusan diri ni Ma'am Diana Rose nga ang iyang ginamusan ka-adventure uwan init na agyoy mapalit ma'am. Di gyud siya masiruhan ma'am. Ingani ka kusog ang tinda ni Ma'am Diana Rose Robles ka-adventure. What's up ka-adventure? Natakaron sa panginabuyan sa Bulanon kining naninda og ginamos ka-adventure si Ma'am Diana Rose Robles. Siya ang nagtinda karon sa panginabuyan sa iyang ginikanan. Ni-support na po siya ka-adventure si Ma'am Diana Rose. Unya mo ni siya ang silupin nga sudlan ma'am. Nga siya silupin nga sudlan. Kana sa dinaghan na siya. Tiny. Nay kadang sa katon ang ginagmay. Okay, what's up ka-adventure? Unya kanang kuan ka-adventure, ang advantage sa ginamos kay ang ginamos ma'am ma-stack og dugay. Lay sa isda. Kaya ang isda mapalit ka, di man siya ma-stack. Pero ang buwad pod ma-stack ang buwad. Unya ang ginamos pod ma-stack siya. May naka-advantage kay magkuha lang kag bowl, isod ng ginamos, pwedeng mag kanang kuha ra kag gagmay kay pila ka buwan ma'am usa madawat ang ginamos. Amo nga dito Korea buyag. Sag matunaw na laman dili mabako ano ha. Dili mabaho. Pero ang ubang ginamos ma'am nalagi usay mo baho. Ay man tali buwag og tuan asin oron sa. Buwang og asin? O depende man na sa paggama. Depende sa paggama. Well ka-adventure pero mo abot pag mga 2 ka buwan, 3 ka buwan inyong ginamos. Ingani ka dugay nga madaot ang ginamos din ng Ma'am Diana Rose. Moabot siya og 2 months, 3 months tungod sa pagtimpla ma'am. Kay naman po uban nga wa di kabot og usa ka buwan panos mabaho siya. Adventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Kilaton. Ayaw po kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghon nga video. Daghang salamat ka-adventure. Kaway ma'am, kaway. Kaway ma'am, kaway.